Zumba, Ate Loripin, no? Ngitag maayohon. Naka 24/7 may naka-uniform pa jud. 24/7, vlogger volunteer si Tatay Digong. Hi guys. Guys, balik pa tayo manok day dili Guys. na ko dila kwarta. Oo, nya na to, guys. Malit nagmanok. Munahon sa nato natong kuan. Obligasyon. Para sa Sabado ba? Para sa feedings din na. Wala mo ito. Naka 24/7 mi ha? Tatak Duterte. Ay, Diyos ko, Lord. Anong atua man mo ng beef? Dire may sa Emily maglaroy-laroy. Maglaroy-laroy ang 24/7. Ah, dire na pud mi daw. Sulod mi dire nga area kung naabay hatag sa nagpasalasit mi para sa mga nasalanta ng lindol sa Davao Oriental. No. Kung naba sila ika, donate sa Davao Oriental, no? Oh, see you in Sandy Pohon, Pabangon, Davao Oriental. Lalaban tayo. Laban tayo, mga kababayan ko diya, no? Sa mga taga Davao Oriental. Sabi na siya ako sa San Isidro, pagkanga Davao Oriental, no? Laban tayo, guys. Di tayo kuan. Lalaban tayo sa linog na yan. Pray. Importante mag-pray ta, ha? Ha? Yes, and good. Pinapun mi sa sis, no? Pumunta ko na yan. Ang organizer man ato. Serious kayo si Ate Zumba? Ate Zumba undas you? Oh, kinsa man Nanapod mi diri sa Lucia, no, sa 24/7, no, nagtagtog. Ay naghatag doon ni at solicit ni Nagsolicit ma'am, no, para sa kuan sa nasaranta ng lindol sa ang sa tawag ni sa Davao Oriental. O mo nilang cake, no, kung gusto niyo mamalit na lamian na cake, no, lami lang cake diri, guys. Og naa sila lumpia diri nga lami pud kaayo. Diri ra mo anhira mo diri sa Lucia, no. Dira ra na siya makita og banda diri. O babay og God bless sa atong tanan. Diri na pud mi sa Pit Patrol. Na kuan. Diri na pud mo pasalosit kung naa sila ikahatag nga salosit. Donation. Donation. Dali, dali, come here. 24/7 vlogger volunteers ni Tatay Digong. Mapareceive lang ko sa kopya ng Nanabitaw mi diri sa panaderia, no, ay na ngayon yo so tabang para sa mga nasaranta o ino dito sa Davao Oriental, no. Na ngayon kung naa ba sila katabang sa panaderia, no. So, sure ko ani na dito katabang nila. Balikan lang namo. Kauban ako sa Ate Zumba, Ate Zumba, shout out. No. Ate Loripe na dito, may istorya pa. So, likod-likod sa amin diri, no. Kauban namang 24/7 vlogger volunteer si Tatay Digo at samahan Agila ng Mindanao. Kami yun.